Laing lokal nga balita. Padayon karon ang pagpabakuna sa nakariyang munisipalidad o syudad sakop ning lalawigan sa Negros Oriental. Human sa pagpabakuna o kumpleto na ang kategorya sa frontliner o senior citizen. Sa ikaduhang dos, gawas lang sa ubang lugar o lungsod nga wa pa kauman tungod sa kakulangan sa supply sa bakuna. Ang lungsod Mabinay nagsugod na sa ilang gitawag o kategorya nga A4 apan ado pa gyapoy nagduwa-duwa o nagdumili sa pagpabakuna. Si Vice Mayor Ernie Janggoy mibutyag nga importante gyud ang pagbakuna aron makuha dayon ang gitawag nilag herd immunity sa lungsod Mabinay. Gani iyang gihawag ang mga katawhan nga magpabakuna gyud. Awag na ako, no, kuyog ni Mayura, Jutri Abadaoy, no. This is the only way nga inon ta mabalik. Ug unsa atong naandan kami adto. Like for example, what's happening ron sa America and some parts of Europe, no. Ang mga katawhan dito, no, so long as they have this vaccination card, pwede na sila tanaw sini. Pwede na sila makalaan sa asa even without face mask. There is a state sa US nga even without face mask, pwede na sila mula so long as they have this vaccination card, no. So that in our areas also, no, probinsya, municipality, ato ning ipadayon og apad. The only guru solution, no, nga ma-put into arrest ang kaning problema sa COVID mo already ding vaccination. So that sa lungsod sa Mabinay, in behalf of the municipal officials, continuously, no, amo ganing ipadayon ang advokasya, ang information, education, communication nga kinahanglan ta nga magpabakuna, no. Although per studies, no, ato sa medical expert, no assurance nga makahatag nimo ni og 100% immunity, no. Just the same, matakdan man ka gyapon, but the effect, no, very minimal na, no. So if only to save lives, no, I think there is a need for us na magpabakuna ta. Susugod na ta, magpabakuna na ta. Okay. Kini ang Atraka Balita 943. Vice Mayor Ernie Janggoy sa lungsod sa Mabinay, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.